Di gani ko no mo show up. Di gani ko no mo tumaw ang nga ni Camille Villar. Padayon gihapon siyang maiwit ining mas popular, mas inila nga mga posibleng kandidato o kandidata pagka senador mo return bout si Senate President Manny Villar. Ina na importante ang politika sa mga Villar. May napag-iigdagan ng ilang mga negosyo. Si Manny Villar may pangu sa ilang mga negosyo kay ni-enjoy na siyang retirement sa politika. Human siya na wawi at iyang paglangoy-langoy kuno ay basura pagdagan niya sa pagka-presidente. So karon posibleng si Manny Villar balik sa pagdagan sa Senado aron pag preserbar anang ilang duha ka lingkuranan sa Senado. Nagpasabot na unsa ka importante ang political protection sa mga negosyo sa mga Villar. Ug in fact, kining paglambos mga negosyo sa mga Villar, mayoriya ini 70-80% ani pamintaha. Ila ba yung anak si Mark Villar nga mo'y DPWH Secretary? So tanang plano nga mga infrastructure projects, doon na sila ideya. Hibaw silang asa tukuron ang bagong highway. Ila da yung bangilan dito Camilla. Ila da yung pamaliton dito mga yuta samtang barato pa kay kung di pa madunggan ang mga infrastructure projects, barato man kayong baligya. Barato kay ilang palit. Pag humalag palit, ay pa ipahibaw nga magtuko day highway dinhi, magtuko day og dam dinhi, magtuko day og government buildings dinhi, mo appreciate na ang value parte ng dakuha sa ilang ginansya. So doon sila access sa mga planos gobyerno plus ang ilang presensya sa Senado ug sa House magpasabot og constant prevention, constant protection. Dili sila mahimong mahasi sa BIR, dili sila mahasi sa nagkalilain nga mga ahensya sa gobyerno, sila pa manghasi sa Department of Environment and Natural Resources. Sumagod kinsay tigkasaba, ini taga DNR, taga MGB, taga EMB, although kasabanan sa ni sila, mga kurakot sa ni sila nagko, pero ang mga Villar klaro kay ni pahimos sa ilang politikanong influensya aron sa pagparalipod sa ilang mga negosyo. Mao ni gidangat ang Senado nga 24 ra ang lingkuranan, ang duha ka lingkuranan gi-applyan ng prangkisa ug panalipdan na at all cost sa mga Villar sa umabot nga eleksyon sa 2025.